Mutuo ba mo sa giingon ni San Pablo nga ang Dios nag-ingon ang kaalam sa kalibutan or kaalam sa tao binuang ra para sa Ginoo? Tuo mo nga kining atong gitawag kuno og kaalam nga tawhanon, binuang ra gyud na para sa Ginoo? Tuo mo, dili? Uy, lingiyay mong tupad. Ingnaon sa may imo rong gipaningkamutan ang binuang? Nagbinuang ka? Kay kita ra ba perti natong paningkamot nga makakuha gitag kaalam nga tawhanon? Una, eskwela gyud, eskwela. Kinahanglan gyud og makaeskwela na, mag unsa pa na, masteral, magdoktoral, tagpila ka buok doctoral degrees. Kay lagi mas nindot gyud ang daghan tag makat-unan. Siging imbento aning mga technology ana, lipay kay ta kay nakahimo na gitag cellphone. Sa una ang telepono, sige tagdadag telepono naay wire, dagko kay wire nadugay gamay, wa nay wire pero dagko pa to kaayo. Radyo-radyo hangtod karon kupta na las kamot porting gamaya nana diha tanan. Lipay kay ta kay this is success sa atong intellectual capacity nga nakamugna tag mga butang nga makaingon ta sa Tagalog og kamangha-mangha, katingalahan. Nya lipay kay ta ana, nanatay satellites ana, kahimo na tag mga rockets nga mga bot ngadto sa laing planeta, mga eroplanong perting dagkua, mga barkong perting dagkua nga molutaw sa tubig, makakargag tagpila ka libo, hasta pagani mga eroplano o mga sakyanan kargahon pa. Lipay kay tana. Pero para sa Ginoo, binuang ra gyud na. Binuang. Kanus-a man ta moingon nga binuang kung ang atong gibuhat dili makatabang aron mabuhi ta? Kung ang atong gibuhat dili makatabang aron magkahiusa ta? Kung ang atong gibuhat dili makahatag og tinuod nga kalinaw og kalipay natong mga tao? Magunsa magnaatay mga racket, nanatay mga cellphone, pero nangaguba ng pamilya kay sige nang kinabitay diha sa social media. Magunsa man og nindot kay tag mga kwarta, nindot kay tag mga kwarto, nindot kay tag mga balay og sakyanan, pero nangabungkag na kay nagsigig away, gasige na og binakakay diha sa atong komunikasyon ginamit ng scientific nga mga gadgets. Mga bitaw nang karon gubot kay na dihang kuan nang naadas ki OGC, ngano man dunay duha ka versions nga atong makita magbase ta sa social media kay wa man sa ta mangadto didto. Nay duha ka buok atong makita, amot kinsay gabinuang na ay moingon na ang mga pulis nga nangadto daghan kay armas gida, naa sad sila'y picture na tanan. Nya kun ari sa ka maminaw sa pikaside, moingon sad ato sad ng mga authority, why armas, why tear gas ang mga pulis? Hay may tinuod na? Ha? Naasay muhatag yun og suna sa atong Pangulo Bongbong Marcos, hatag og suna, nindot kay pakpak og maayo adtong mga nanambong sa suna nga naatay 5,500 ka mga flood controls nga nahumana og naa pa gyud humnononon pa, pero dangtag pila ka adlaw baha daig maayo, pertik yung luno pa. Karon na sad ni uwa na sad, kinsa ning bagyo ha, si Inting. Kanis Inting, kugihan man ni dinhing mo serve nato. Pag umangkon man ang Edna, Inting. Pero dito ni hasi na sa dito Luzon, na nasa nangaanod hasta mga sakyanan. Nya katos ang gauna pag human og sulti adto ni Bong, President Bongbong Marcos nga naay 5,500 adtuon bitang Karina. Kanis Karina dinhi, buotan man ni kaayo, magsige mo ni natog duyog dinhi, head ginas katekista, pero pag abotos Luzon, pagkadaghanang lunop. Ay, my point is, ang tinuod di ay nga kaalam, ma-check na diha sa reality. Truth can be checked in reality, dili lang sa hunahuna, dili lang sa pulong, kung dili diha gyud sa buhat og sa nabuhat. Kung ang ato ganing gibu atong gipanulti, ang atong gihunahuna, i-check nato sa kamatuoran, dili gani tinuod, binuang na. Eh, atong i-check ha, kinsa may magsulti gis tinuod, ang bata o ang ginikanan? Ana mao na, ang bata wa man siya kaalam nga tawhanon mo na, pirmi ginang tinuod ang iyang isulti. Pero mogamit na gitag tawhanon nga kaalam, sama nato mga dagko na, kamao na tang mamakak. Mao na na magkuntis na gaining atong kaalam, maglibog na ta. Ay, karon magsige man kog tan-aw social media, maglibog ka eh. Ah, naparoy amot, tinuod ba ni, kamo na lay check ani. Ah, maroy katap man na social media nga niini kunong panghitabo na sad karong bag-o, sama nang nas KOJC nga kanang gubot kaayo diri sa kanirong bag-ong mga igo ani na sang lunop-lunop na sa dito sa Luzon tungod aning bagyo. Nagsige ko pangita ang mga tao og asa ng atong presidente. Amo, tinuod ba, wala naman lang sa kumangita. Nagsige ko asa ang presidente? Wa naman. Nya nadayoy mga report nga ambot katuhuan basad ka na kay kanilaging social media perti man sa gining mo kuan. Oh, na ako ni report nga tuwa ko no sa kuan hospital. Nya wa gipakita nga kamatuoran, ato lang nang i-check niya. Na hospital ko no. Unsa nang ilang ingong blue blue, okay ba na unsa nang blue blue? Color blue ba na o code blue, ako kasabot. Maglibog ta eh, maglibog. O na kanus aman ta mahimong kasaligan kung mogamit tas kaalam nga Dios nun. Og unsa may kaalam nga Dios nun? Kanang gibase sa gisulti ni Kristo. Mao na diri sa atong ebanghelyo, niingon si Kristo paghumanyag tudlo sa mga tao, giingnan niya si Pedro, "Palawod og jutay nya itaktak imong pukot." Unsay tubag ni Pedro? Ingon siya, "Lord, tibuok yung gabi nanagat mi." O kamatuoran na ha, tibuok yung gabi nanagat mi, wa gyud mi kuha. Nya sila si Pedro, mga mananagat gito, mananagat pulos, mga ekspertos pagpanagat. Pagkagabi nanagat sila, way nakuha. Pero karon adlaw na, gisugo sila nga itaktak inyong pukot. Nya gipakapinan pa gyud ni Hesus, "Aron makakuha kamo." Oh. Niingon si Pedro, "Magtutudlo, naghago, naghago kami sa tibuok gabi ug wala kami nakuha, apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang pukot." Kay nagsugo ka man, akong itaktak ang pukot. Giwagtang ni Pedro ang iyang kaalam isip tawhanon, isip mananagat. Gisunod niya ang pulong ni Hesus nga usa ka panday, dili mananagat, pero mituo siya nga pulong ni Ginoo. Pagtaktak nila sa ilang pukot, porting isda ilang nakuha, hapit na sila malunod, hapit na magisi ang ilang mga pukot. Porting daghanang nakuha. Pasabot, nahimo silang successful nga mga mananagat tungod sa ilang pagsunod sa Ginoo. Kita sad, ako isip pare, kamo mga maestra, mga ginikanan, kining atong mga empleyado, mga businessmen, mga politicians, mahimo ra gyung successful ang atong mga gipangandoy sa kinabuhi ug ang atong mga gipamulong basta sugo nas Ginoo. Di gani sugo sa Ginoo nya atong buhaton, hagba gitas unahan. Or bisag pulong pa nas Ginoo ang imong gisulti pero wa nato puy-i ang maong pulong, hagba gyapon tas unahan kay naa man siya daghang gagamit sa pulong sa Ginoo, ilad-ilad ra. Kana ding "I love you," kinsa man ang pulong? Kinsa nang pulong? Sa tao, "I love you." Sa Ginoo na ay. Sa Ginoo ginang "I love you." Pero gamiton usahay sa tao aron lang magtinukhangay. Oh. Ay, ingon imong uyab, "I love you." Na ngadto tag motel kay I love you man. Sige, I love you to. Adto lang ta sa Hagunoyan. Oh, ana, kay wa man tay budget kaayo. Adto lang ta sa Kasagingan. Ana, unya kanang buhat din as gugma, kanang premarital sex, kanang kabit-kabit, kanang same-sex union, buhat din as gugma. Wa, igo ra kang gayaw-yaw og gugma pero ang imong gisunod ang gana. Dili gugma, gana ang imong gisunod. Ang imo rang baba mo'y galitok nga gugma ni pero gana di ay, your sexual urge mo imong gisunod, dili ang impulse of your heart nga nahigugma. Kay ang tinuod nga nahigugma moamping physical and spiritual nga wholeness sa tao. Ang tinuod nga nahigugma mulikay gina sa sala kay kahibaw ang nahigugma nga ang sala mao gyoy tuburan sa tanang kadaot. Mao na pagkatao sa mahal nga Birhen Maria, wa siya buling sa sala, immaculate siya. Aron mahimo siyang agianan sa grasya, dili sa disgrasya. Ug ang tanan nga gipamulong o gibuhat sa mahal nga Birhen Maria, ato ginang mahibaw-an nga pulos gyud pinasubay sa pulong sa Ginoo. Ug unsa may resulta? Nahimo gyung kaluwasan nato. Pag-ingon sa mahal nga Birhen, "Mahitabo dinhi kanako sumala sa imong pulong," namabdos dayon siya. Kinsa may iyang gimabdos? Yawa o Ginoo? Ginoo, kay mahitabo man kanako ang imong pulong. Ang pulong man sa Ginoo pinaagi sa anghel. Ay kuno lingya imong tupad. Ing na di ka mosupak sa pulong sa Ginoo. Di ka mosupak. Pananglitan ron moingon ang Ginoo, "Pamalit mog slot." Oh, kana sige magina natog sulti dinhi, "Pamalit mog slot." Nya ang imong hunahuna magsige ng tiguma ng kwarta kay ipaayo ni imong balay. Tiguma na kay mopalit para bakag bag-ong cellphone. Tiguma na kay na para bay refrigerator palitono na pay TV. Ana, to para bay bayronon sa eskwelahan, to pay palitonong bugas, tiguma na. Kay madaot ka, nagsige kag palit og slot, binuang nang gisulting Padersiano, ayaw nagpalit ana, kay nagbinuang ra ng pari ana. O, kinsa maroy nagbinuang, kanang imong hunahuna o kining ato dinhing misa? O napalit dayog slot kung nituo ka nga makaayo na. Kay pulong nas Ginoo, invitasyon nas Ginoo. Ang mahal nga Birhen Maria, doon na siya virginity. Hibaw kita nga ang virginity physical mawagtang gina kung mga naka. Pero ang mahal nga Birhen, "Be it done to me according to your word." Mao mo na nagpabilin siyang birhen bisan pag nanganak. Ano man? Ang Ginoo man say nagbuhat sa virginity. Dili man tiguba sa virginity ang Ginoo. Mao nang birhen gyud si Maria ug ulay hangtod gyud sa iyang pagbalik ngadto sa langit. Kay nagsunod mas Ginoo. Sige. Atong i-check pila nay atong halin. Sa atong SBF dag as of yesterday, niabot nag 37,278 atong halin, na apay 22,722 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. O gusto mong makakuhag daghan dinhi sa kalibutan, hala, paggahin mo 500 pesos, ipalit dayog slot karon. Makakuha gid mo daghan. Pasabot, daghanon sa Ginoo ang kalampusan sa inyong mga paningkamot. Binuang ba ni? I-check lang sa kamatuoran. Check up pa ang tanang namalit og slots kung naabay nagkalisod karon. Basta ni palit nga bungas kalipay kay matod palagi sa Ginoo pinaaging San Pablo, God loves a cheerful giver. Ang ato sang special slot, CTUMM or Christ Transforming Union with Mama Mary, para ni karon naka-feeding na ta. Na-report na ako nga lipay kuno kayo ang mga naka-feeding na ba mo? Mga teachers, naka-feeding na mo? Wala pa. Ang lipay kuno taon kay mga bata sa atong elementary kay doon na naka-feeding sa atong elementary. So nahalina na sad ta og 1,559 sa CTUMM, naapay 68,441 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot ra gid ni. Gusto sad mo nga naamoy transforming union with Jesus and Mama Mary, ala gahini lag 100 pesos karong adlawa nya or karong simanaha bakaha nya ipadala diri, matransform na ng inyong kinabuhi. Oh, kanindot ana, kadako anang grasya. Unya, tinuod ba? I-check sa reality. Tan-awa ang mga tao nga nagsigig buhat niini, unsa may nahitabo silang kinabuhi, miserable ba or wala? Tan-awa sad ang mga tao nga wa mo buhat ani, wa gyud mamalit og slot, siging tigom, siging tigom, tan-awa unsay nahitabo sad sa ilang kinabuhi, malinawon ba, malipayon ba? Kana i-check. Sa dihang gi-accuse ni kisa na ng kuan sa KOJC, kanang ilang attorney, si Torion ba to? Torion Pledo. O na siya gi-accuse days ago nga naglungag na kuno ang mga pulis didto sa ilang katong ilang lugar, naglungag. Ni-react sad si kanang head, kanang General Torre. Kani ako ning gitan-aw social media, ni-react sad nga dili na tinuod, kadali rang himuon ana, ako sa akong kuan, sa akong cellphone pwede ko makahimog ingon ana, fake news na ang gibutang niya. Ingon dayon si, ingon day story, pakuan eh, papamatud eh, magda dito media men didto sa kuan lugar, tan-aw na to, i-check na to pagdag mga media men. Ay, atong niaging adlaw kita sa post, pertindaghan ng media dito, ABS-CBN, GMA, unsa pa to, basta daghang engkuyog si General Alde, General Torres, si katong attorney. Ano, pag-abot ito, babag na yung pulis, mga pulis, babag na. Eh, siya, oh, hay namas Torre, hay namas General Torre, sige pangita si Attorney Torion, sige, nga rin na, ato na nang check upon diya sulod, gibabagan yun, sige sila liso-liso, sige sila tuyok-tuyok, paningot na sila maayo, da mga media, babagan gyud pulis, di gyud pasudlon sa lugar nga gusto nilang sudlon aron ipaprove sa media nga naagoy lungag nga gihimo. Og way lungag, matod pa ni Attorney Torion, og wa diha mo maglungag, makita sa social media, makita sa atong mga media men, wa gyud pasudlas mga pulis. Na karon kinsa may nagamit og tawhanom kaalam, ang mga pulis or head sa pulis? Kaya luoy man to kay mga pulis, gasige ra magduko ingon ana, di man gyud mo tingog bisag unsa, di gyud mo tingog, murag sila mga manikin nga kanang mo murag mga robot ba nga mo ana lang mo sira nya, di gyud magtingog. Sige hag picture ang ilang mga ngan nadugay, giisa na nilang ilang kanang ilang ali-ali haron di na mga kita ilang mga naong, nangauwaw sila nga makita ilangan. Di sa nila pasudlon ang lawyer sa KOJC nya, sila nga dili taga KOJC, sila na nibabag sa lugar, di nila pasudlon aron mapruibahan sigon sa challenge sa ilang general nga naa didtoy lungag. Hangtod karon wa gid na mapruibahi, gasige lag duwa ang ilang mga rason. Ambot na pruibahan na baka karon, wa namsag ko nakakita. Diha nako nakita ba, ato ning mga kaigsuonan, ato ning mga nag-alagad sa katilingban, ang lawyer tig pruybas kamatuoran pinaagi sa atong balaod, ang mga pulis tig implementar sa balaod. Nag-abot sila nga atong gisuhulan, naggasto ta ani nila dagko kayong kwarta karon, dagko kayong kwarta atong na-spend karon para ani nila, apan ilatang ilad-ilaron sa tinuod nga kamatuoran. Ngano man, bunga na ni sa kaalam nga tawhanon, bunga na ni sa pagkaway Ginoo sa kasing-kasing niining mga tawhana. Ug kinsa may gakupot sa Ginoo, kadto ra gyung dili mahadlok sa kamatuoran. "The truth will set you free," matud pa ni Kristo. Kinsay wa magkupot sa kamatuoran, kadtong mahadlok sa kamatuoran. Katapusang lingi sa imong tupad, ing na, "Okay ra kag nganlag batig naong." Na, na, "Okay ra kag nganlag batig naong." Ah, oh, ana.